Mga sakop sa Alpha Pi Omega, Talisay Chapter may turnover sa upat ka paddle nga ilang gigamit sa hazing sa ilang mga miyembro kaniadto. Tumong nini aron pagsuporta sa kapulisan sa anti-hazing law. Si Chona Carion sa exclusive report. Gipangunayan sa National Chairman sa Alpha Sigma Omega ang pag-turnover ngadto sa Talisay City Police Station sa upat ka mga paddle. Ang mga paddle may gigamit nila kaniadto kun adunay initiation rites alang sa mga bag-ong mosulod sa ilang fraternity, sorority. Ang pag-turnover niini nagpasabot nga wa na sila nagpractice og hazing sa ilang grupo ug mutabang sila sa kapulisan sa kampanya Batok Hazing. Mato ni Ramer Salonoy nga inay hazing ang ilang himuon, community service na ang ilang buhaton sa gustong magpasakop kanila. Dili usab sila basta-basta mo recruit og mga miyembro. Pag-start yun sa anti-hazing law, nag-support na gyud ta giwagtang nato, gi-change nato ang ato ang constitution and bylaws nga mawagtang gyud ang hazing within the organization. Gikalipay ni Superintendent Marlo Conag ang gihimo sa grupo pagmatuod sa ilang kasinsero. Nang hinaot si Conag nga ila kining tumanon. Maganda yun kasi hazing is against the law. So at least sumusunod sila sa batas. So we will support them. Ang Alpha Sigma Omega Talisay Chapter gibanaban ng adunay kapin 200 ka mga miyembro. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.